si Jan. May hawak. Jan. Unsay na ade ron? Unsay na ade? Unsay di ba? Unsay na ade? Kanang opening sabay sa blessing. Opening sa unsa ba? Blessing pa, sir. Blessing pa, blessing. Blessing pa dia. Blessing sa unsa ni ma'am? Unsay na ade? Daghang lagi tawo. Mexicali? Mexicali. Na kuan ka partner nila ang kapiyo. Unsa nang Mexicali ma'am? Kuan Mexican food siya. Naa siya kuan quesadillas kanin. Quesadillas nila. Naapos sila nachos na may mga veggies ni kanin, burritos. Patanawa daw ko ng Mexican food ma'am. So mo na ang Mexican food. Usa sa mga Mexican foods. Usa sa mga Mexican foods nga ilang i-offer. Oo. Ay, so karon ma'am, blessing pa ni siya. Blessing. Wala pa gyud gi-open sa public ning bag-o nga Mexican Mexicali Mexicali Taqueria ang pangalan ni nga food. So asa man ang pag-auna ma'am mo ni siya? Kani siya burrito nila. Ah, mo ni siya Mexican din ha. Mexican nga food. Lami lagi na ma'am no? Oh, lami kini siya sir. Din kani unsa man siya? Nachos ni nila sir, pero ngani siya karne, danay mga cheese, mga utan. Sige, musulod ko mama. Kuha ka ma'am, okay ra mo kuha. Oh, nako to sir. Okay ra mo mutilaw ko. Unlimited yun. Unlimited. So, karon. sulod sa tanaw ko sa unsa nang Mexicali nga food. So banan ko nimo. Ah, mo ni siya. Amo na siya sir. Ang pares, na kamates. Kani siya din sir. Atong salsa, tomatoes, muna nga itong burritos, like rice, meat and cabbage. Yes, sir. And then kanina itong quesadilla. Mozzarella cheese and your choice of meat ang atong ihatagana. Tagpila po ni ma'am. Tagpila ni ibaligyan na ni po. Pagkakaroon sir, ang atuang presyo ana is ang beef na to 160, sa burritos na siya. Chicken na to 140. 160. Yes, ang beef. Ang chicken is 140. Then chili con carne is 140 po. Sa presentation pa lang no, lami. Thank you. Lami na po ikaw. Lami ka o siya. Sir, dili lang siya sa presentation. Pati ang, Sa presentation po niya no, nindot siya. Pero ako nagtilawan karon mga ka-people. Yes, sir. Yes, sir. So, mutanaw pa kung sino uban. Nakuhaan naman po dito. Malami kini presentation. Lang. Pero at least karon mutilaw ko na plato. Mutilaw ta. Thank you. Of course. Katinchi na sale or dili. Ang kuan ni number 1 nga customer. Ay si Kali. Si Doc Kathleen. Ali mama. Pwede na ako yung picture ninyo. Ay lang. Ay dai dapat. Asa yung location ani gani ma'am? Lower lang kangan ni siya sir. Ay, upper lang kangan. Upper. Dapat naman sa gateway. Tapad sa gateway. Ang tapad yun yan ni kaning or parisan sa ulo. Okay na. So si ma'am na mukuha. Ako na lang. Kamoto na po sir. Nala? Wala pa. Interview na ko dito. So ako nakita ma'am no, naasa yung Ate, kanang dyan na ba? Pero makita yung first. sauce na tomato, dayo na ay beef, na ay Kanang rice na to. rice. Kanang templado na rice. Templado nga rice. Kasi mag siya. Plain lang. Then kani ma'am, unsay purpose ani? Unsa ni siya? Paris na siya diri sa. Unsa man siya ana siya? Oh, pwede rin iparis nimo siya like pagkaon nimo sa before nimo siya ikaon nimo itap then ikaon nimo. Ah, sige ako Same na. na po sa quesadilla. Naman ko yung sir ganahan og salsa na ko yung ganahan plain lang nga burrito sa phone. Wow. Namo na nga tong nachos, mara siya chicheria. Homemade na siya sir. Homemade nachos. Homemade nachos. Sorry. So unsa pa naadi sa sulod? Ah, ang naadi sa sulod kape. Yes sir, kape yun. Kape nga. Only ang owner sa... Hi, thank you for coming. Si Jael Juan. Oh, Si Jael. balik na to sa Mexican mga foods, Mexicali Taqueria. Taqueria. Okay, good. Company kayo na i-brief pa nung ikang ka. I-brief ka sa kan. Then, Thank you. unsa lang do? Unsa po na siya? Facebook. Naka-live. Naka-live na ni. Muna akong tortilla sir.
Homemade Unsa ni tortillas siya? na to. Ay, Ano yung ginagamit nato sa atong burritos, sa atong tacos. Naman ko yung ba nga ganahan nga kanila kaunon. So, hanap na po day kanang kuan lang. Kanang ulag bali ang ilang cover. murag pani ba yung pani. Eh, si Padar ng Biko, men. Kani unsa po ni? Kana sir, hinatak ka na lechon belly. Alison Bele ni. Lechon belly, dili na siya part sa menu. Kani unsa po ni ma'am? Na may mga gagmay nga mga Una po na mini donuts ako na sir, amo nang i-order. So ato ko sa gawas karon ka pips kay mukaon. So mukaon ta dito sa gawas. Adi ma magkaon-kaon ta. Agoy. Mag Kape. Kapiyo nila. ikaw model sa kape. Sige. Ay lang iced coffee. Magkaon-kaon ta unsa atong ika-storya ni mag food review ta. Mura food review. Hindi po ni mo yakin si Doc Kape. May ka na siya Doc. food review. Try. So magalingaw tag pangaon. Kinsa pwede mo hawid? Eh, pwede pulita. Ay si ma'am. Ay hawid. Ako, ma'am. Ako, be. Okay na, anak. Uy! Ma'am, tiwasan ni ma'am. Mga onta, Japanese, Mexican na puguron. Mexican. Kaya itong mga last nga mga promotions kay Chinese, Japanese, karon Mexican. At least, kung masigna ka sa kuan, Pilipinas, makakaon ka bukas silang food. Pero mas ma-appreciate ko siya, inanion siya pagkaon. Kanang hawiran na nato niya. Muna siya kanang shawarma, no? Pero dili siya shawarma kay wala man siya mga mayonnaise or kanang mga cream. At wala nga ni is kanis siya. Kanay, butang. Butangan siya kamatis. Humo kayang beef din, templado na po ang beef, no? Oo. Ang beef niya ka, Kuan yun siya, sir. murag, Authentic yun siya, sir. di adobo na, murag gigisa, no? Oo. Authentic niya siya nga mga ingredients, ani, handmade yun. Handmade. Oo, So wala siya siya itong ng- ready-made. Wala. Walang, healthy po siya. Handmade. Homemade eh. Homemade. Ah. Ang rice po niya, ano ka, huwag nasa tomato nga sauce. Oh, Akong sino yun? Natidawan ka lang naman, kaya ako nga og pizza. Kompleto ka rin siya, sir. Mabusog Murag ang ka rice na. kay murag na pagka-pizza flavor din. Ang beef kay lasa kayo. Kasi hindi na nga paninghapon na nasa Ang humo kayo, dili masangit sa tungipo, no? Diyan ako sa cabbage. Murag ko ano dyan ni ma'am, kanang Kompleto na yun ang usa ka burrito, anak. Then, napoy kape, parisan pong kape. Napila Di ka kape? matukan. Kanin siya, 90 man siguro ni. Ice coffee nila. Parisan siya Ice ni mong coffee. kape. Dahil kape lang sa sulod, di yun ka matukan. lami siya. So akong nahurot ani kay duha ng kabuok. Kani? Na ganan ka, nakatilaw ka ni? Kadilaw ko na. Mas giganaan ko ani. Burrito ginangkuan. Asa kita dapit, ma'am? Sa Mexicali, So ang pangalan ani Mexicali Taqueria located sa tapat sa Gateway Foods, Independence Street, Upper Langkangan. Apat sa Parisan sa Oro. highway na siya guys, kung makanhi mo. Pohon. Straight lang din siya. O mangi ka mong Jollibee, straight. Kung magsugod na o kanang kuan, ma'am, kanang baligya ani sa mga viewers kanus aman. One lang sir, mo-update lang ni sa mga Facebook page. Mo-update lang ni sa mga Facebook page kung kano sa may mag-opening na. Hmm.
Kay pagkakaroon blessing. Pagkakaroon, if naay mo palit, ani ma'am? Mo kon sa gyud mi kanang di pa mi ka Dili pa mo ka-cater. serve pero walay siguro amo lang pong i-sure basi pwede ra pa ming online man gumi before mi ani physical store. Ka deliver mi pick up pero pagkakaroon kay tungod kay mo pa may pag prepare na mo sa mong physical store so dili pa mi maka-open for the public. Dami gud siya, ang Mexicali, ikaduha na dyan ako ning hurot. Mudunga pa ko ka people. Pagdala po sir. Mura lagi siya na pagka-pizza, ma'am. Ikaw sa... Mura lagi na pizza, nasa lasa nga murag pizza. Ang kaning rice, ang kaning... Secret na sir, nana sa ato ang timpla. Nana sa timpla, dem. Yes, timpla na siya. Dili po siya tabang, di siya pait, dili po siya tamis, sakto lang. Di po Yan, parat. lasa kayo, di po siya parat. Made with love, mangguna sir. Murag makagana sa kaon, ma'am, no? Made with love. Blood, sweat, and Pero dili po niya siya shawarma, ma'am. Dili, lahi ang shawarma so. Kani siya ang mother of the owner. Mama sa owner. Okay lang po. Sige, sige. Basta ang mama ni. Oh, galit kilin. Musulod ko mga viewers. Pero, pero aside sa Mexicali sir ha, nabi po si Cafe Udiri. Ang sikat nga pop-up sa plaza, nana po diri. Na-collaborate ni. Napa po ba yung mga giveaways karon, ma'am? Wala pa, no? Kay opening pa man. Wala pa karon. Blessing pa mangguta sir. Uy. Hello, may hapon. Dali. Ano ka bagay? Thank you, thank you. Thank you sir. So, butang na pala yun. Ma'am. Iwas na, ma'am. Ang good, ma'am. Blessing pa daw. Pwede ko mo take out para ni Sir Bern ako siyang patilawon. Lami Sure, din siya. pag-take out, sir. Mo take out ko ano niya mo. Nananghin na lang yung kukap. Mo take out. Lami jud siya katulunan ni ay kaduhanan ni nako ba. Out na. Pagnan na. Sir, unsay mo? Kani ma'am. Lami jud siya. Ilaw ka ni? Yan na. Siguro ani. Lami pod. Para makatilaw po siya. Okay lang. Kani ba? Hello, pa-shout out. Palehog Express. Sa name order din niya, palehog mo na yan. Sir. Thank you. Kani. Thank you kay na pamang. Quesadilla sir, basta lang quesadilla. Okay lang naman. Pwede po sige siya. Kanina lang. Jeremy! Lami kay lang Mexicali taqueria. Mo ni lami kayo jud super. Inahan sa kalunay panabang. Ilikod ako. Nindot lagi. Ano na nga cellphone do? Samsung? Samsung? Di na para ka Richley. Kuan S23 masutuya. Kagwapa pod. Basta mag picture may imuha. Oh, imuhang cellphone. Ana dun. Mo ni ang pangalan day Mexicali taqueria.
Dili na ka, ma? Ayaw kayang sugar. Taas sa balik sugar. Kana ni taste na po. It's chips. Dami po niyo siya napay lain nga variety po. Buyag. Pork, chicken. Medyo, then ka na pong nahihalang, ma'am, no? Huwag lami po siya po. Ito lang, best seller rin, chili con carne, no? Chili con carne. Muna best seller. Chili con carne nga ako ang best. Lami, hindi sa karoon nila na po yung version nga na idahang sili, ma'am. Halang. Wala niyo kikuha ng spicy. Nata sa Wow. Kami kahit ito. Tulo na akong nahurot. Nakumaniya po na niya. Kami. You taste? You taste. Like it? Kami na. Thank you, mama. Salamat po kayo, sir. Na-enjoy ka din mo. Tulo na kabuk akong nahurot. Ini ani lami jud siya. Tulo na kabuk akong nahurot. Lagi, di naman niya po rin kami. Ang amuhang mga kusinero, para sa likod, na sila ng gawas. Tanawa ka people, ikatulo na nina ko. Dili common ang lasa, lami siya. Oh, lahi po na siya. Ang flavor is chili con carne na, sir. Dili na siya beef. Oh, lahi sad na Ano siya. man yung chili con carne? Pork na. Ground pork. Tapos gibutangan o gitimplahan, gibutangan og corn and beans. Corn and beans. Lami, no? Aligo? Kulang manikulugod. Sabi ba? Sarap. Pero ma'am, ang isa, no, murag makabusog na. Kaya dako man siya. Pero ang among baligyan na, sir, dili, di ba, half man na siya. Pero duha gyud na siya kabuok. Bali isa gyud na, half lang namo. Pero isa Ah. So, po na ni isa kabuk dako kayo. usually yun, kung dili kay ka makahurot, duha mo pwede na sa isa ka order. So, kung manag-uyab, ma'am, pwede na din Pwede mag-share. na gyud mag-share. So, Hopefully, okay na kuya, uyab, kay mas daghan kay makaon. ay, all the more. The more the merrier. The more the Merry Christmas. So, pohon, sa mga naglantaw, bisitahan dito mi sa Upper Langkangan, dapit sa Gateway, tapad na dyan sa Gateway, Tapad sa Parisan sa Oro. tapad sa Palisan sa Oro. Thank you, people. Thank you so much.